Hi, simrang hilan eh. A few moments later. Kan man nanda, duk-dukun. Manggod bangguron ra. Wala po na ka na ipatatas. Nga himon po. Hala, Aso bandihadulin. Dapat nga plato. violet pa jud color. A few moments later. Diyan na, nagamangubi na. Alam ka ba ulit na? Mo ni Panitan. paborito na ang color guys kani. Kani nga ni. Si Kia Dani. Kaya nga nagluto mo sila gila. Paborito rin ang color na diyan yun Dani. Diman ba ulit purple kuno purple. Nay, purple. Diba ron? Kin. Ken! Yapas mo sa tire? Umabog na napakpakan nanda. Bangguron. Mo na ni. Ya? Kasi ito na kaila ko, bida na. Awa makaila. Ha. Sorry lang mo, kaila ko, bida. Salamat dai kado sa akong best friend sa pag sponsor daning ube. Ingilig humok. Diyan pa man lagi. Dahil po man, ano ba ko siya? Kay ingan man sa gahapon ng paboritong color. Mo ni amo, ugway lingaw. Kay, nakita mas damay ni hatang ni Bilitang Ubi, mo niya maghihimo. Sa, panahon na ito yung sila ni, oh, day, lang nga ni, day. Kaan ka, day? Salamat ka Jubis ha, daris ube. Alam Ano mi ka, Dari? ang dubi ha dun. Dili. Kaan ka nga ni? Dali ka, dali ka. Ihay sa gimong mama kay, nga lang ang mama. Ay ni mamali ko. Nah, dili, day. Hi, mamali. Hi, ma. Nagluto may kuwan. Namasa ko liha na, Eileen. Gatas na. Dali, dali, sa. Matinaw ba ka? Wala gatas? Ayun siya, hindi mo. Buka nga gubid jam na. Buto gubid jam ni. Ay, pa naman, Eileen. Palaman. Sa ulan bang yan ni? Dessert ba dessert? Iba, purada. Sa tanga ng Da! condensed food nga ubi. Ya da skin di ah. Likin. Wow, isa karang isiti gahapon kay nagpabilin pabilis ang papa. Sa ngamahan, gibizaan sa ngamahan. Tilaw ka? Kaya arong na Tilaw ka? kadua siya na. Dili. Hindi ka? Hindi. Tawag yan na. Tilaw ka dahi. Maluto na king. Ang mahumanag ko. Malami. Gari, gari. Nakpakan. Hindi na nga na mo paniutukin. Pre-course sa kuang alyan ha. Ano day? Inis na day. Ngay, kaan ko ubis ka na day. Tilokin na. Okay na. Eileen! Naiki na. Eileen! Ano? Ako po yung tilaw. Ari po to ang best friend anda kay maglaag ko ng miss Ang ganda po ubi na. Mabini. Ato sa CD Highlands and View Park. Ba na po ko? Lagi mo ang dadastere kay arong di magimot-imot. Sa di mangguran. So, nabibungurang nanay. Ma'am sa nanay kuan kin ka. Mga kulan. Di. Saban. Ano ba sila sa bahay nga mahaluan? Yan ang kagatong kasirula. Ang di rin. Katong bonan. Katong kasirulang mga to. Ha. Kato. Ang kasa tayo kin? Kaan ba? Tayo nga ni ba? Ubi. Nag-uwi lagi. Kasabot ni nanay. Kasabot kino. Mag-vlog mo ka ka? Balik-balik no. Nag-vlog naman ka ka. Mag-yung video. Hanggat na makang kuan. Yun siya. Ipa mo kasi mo kuya. Diya. Ano sa mga hilabdan? Diya, waka na hilak. Oo. Hinihila ka kaya gimang video hilabdan kuya. Kasi yun. Mong papa. Ano nila? Naman. Ice cream.
Yara, mga kabayan. Yara. Kisa itong nakailang Init pa ubi. man na eh. Si Rasmiri dani, mo isa ning si Manang Linda mo ni isang kuan sa una. Pero may magluto sa Manang Linda dani. Mutan ako sa Manang Linda dani, makain mo Manang Linda sa una. Kada pista Curtis, nagsingani. Magluto ubi jam. Nakita ko post ni kanang Ma'am Gaga, dia pa isang ubi jam dia siniro. Ngani gyapon to kang Manang Linda gyapon tong menu. Kasi Manang Linda mo rin ang paborito. Grabe ang balita. Anong baylita man sigad? Baylita. Mas balita ni. Huwi man ko. Bali mo ko paglingkod. Grabing bayulita ha. Ano rin ba si Ken? Ano to Ken? Ano to? Giapas mo sa tiri. Yung saman? Isubok ko naman. Diya. Wajid lakaw lang mo dyan. Pasa na ko. Ano utudaan? Lakaw ra dyan. Ang kaon, biscuit. Diya, Skypex dito. Yung to. Wala. Nanay. Si tiri. Balik sila sa tiro. Legend mo sa ka. Uy! Mas, Napaang-ang man po. Man nanutos ang tutudaan. Lagi dyan sa pa. Lucy man. Apa sa dyan? baji-baji, laki-laki, ito siya. Katugad na. Ang gano. Natugutan. Naturugutan. Ato na, dagan na ni. Lugod ng gatas. Ba? Hindi kayo gudugangan. Ang kagat si Lugam. Gudugan. Hindi gatas hindi na uman. Kaya magudugan ko niya. Liberte. Ito na siya na dito. Gunta na. Ako lang ko nagalumpay ko. Hindi lang tuwa ah. Ang nga takutin. Shout out dahil ko ni Ate Jamo Inda John. Te. Dahil na po te. Nag-ubi jam na po ni. Ni Kuya Leo, Ate Mars. Dahil na po. Napi among kalingawan. Si Joshua. Ingan man itong magbuhat ko na po siya. Ito may ila katong dami mayon. O muglit de ko daan. Mato ka na kayo ng ko. Karong Domingo. Birthday ni Edwin Kumahig. O, happy birthday. Advance. Advance happy birthday diha sa Santa Lucia, Pasig. Ika-kuan isa, 47 years. Di man ho, baguang panahon, manghod pa man di ay. Sir Edwin Kumahig, nga taga Sibilya, na nasa Santa Lucia. May ganyan na lang sigla lang. Kay, aniga nga. Ano man na mga ko ang sayang mo na. Gahi lang, guli dapat tunog. Paha-paha. Di lagi kay mo niyo, kuha pa na yung putda, mo tani, tanong may dapit. Iya pila dari sa ni. Pag sa bato makaingani. Magtalong ta niya, niya makaingan ita kanunay. Itungtong nga buwiin. Na, panit. Ag panit, masayang ka mo tanaw kay Berlit gihapon. Ang ka, sayang ka adyo. Hindi panit naman eh. Hanggaling ka nun. Ken, mukhaan mo kang panit, Ken. Panit sa gabi, ubi. Yo. Mayroon laging lamia kulor nay. Yan ay lamia ka sa kulor. Kinampay. Namutik sa mga kaya hindi naman ko take yung gamot. Nanay, Ano, hindi dapat mo itong ikaw na yung kutok na hindi dapat ka tusko sige para me? Wa mahal mo takin boy.
Yo, ilong ito ka mag- Kala magbayot ka, Ken? Bayot maganing Mahungaw bataan. ka, mahungaw to, hala. Yung mga yotics man. Ngutik siya may naman sa taas, ngutik. Isa na ikutik siya na. Maglanggam, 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 maglanggam. Gas na na dia. Kaya na to ba? Ah, gibang ko di ay. Kata tayo ba, hindi ka na. Jangi, kagiban, to'y kamay na bilhin siya Sama na. ko na yung gingan. Hindi ko ito siya kung kasukar. Ha? Jangi ito ito kasukar, hindi ako nunod. Ganyan din lang ito na bilhin. Amin daw pag binignit na eh. Kami bigyan, hulot na magluto. Pagkatong puti nga, kilugkob. Hindi mo ito violet. Ay, sa zuwan sa kuna. Nilagyan mo kung doon. Buluan na ba ito? Tabako. Huwag kang kamot na color. Tanong nila nga kay May violet ni. color, ako ang violet. Violet, bilhin ng itlog. Hindi mo di ay. Kani mo May color, Ito may ah. ruby. Look dan. May Malaglanggam lamay sa irusig tingog. daghan naman nakagigul. Jadi yung sa gumay ko. Baka makadaog baka ni atang sa guldan eh. Isakto na na. May hagway Bahawon tamis mo eh. ito pa rin. Kasi pwede no sa una po kayo magkuhan mo ito nga na ubi. Pero puti yung to. Alam mo man. Nagagon mo tunay sa latikan. Di kasi di nga ba kung nagmamukan sa sa mamunga. Bantok mo na ito yun dyan. Bantok mo gud ni na. Kita ko bisa na Dapat dagwa. ang gibanggod kay di madaglis ni. Katong Diyos Garcia. Libertad de las Serila. Kato bang dito mi sa unas ko ano. Panay Ilang lubok. gabi dingagon ay ubin. Ito slubok na no. Di kasilong o di kasilang pinsa baka sumaghabit sa kabajan puro ubi. Kaya ilang dutas Garcia mo to. Doon saan to? No, saan na yati? Di ba to sa iti? Nakagawa sa bas iti? Mao? Di ko alam tin. Papunta na naman yan. Yan naman. Interview kami na. Baka na makasa. A few moments later. Di mo? Ito. Wow. Wow ko na yung snake eh. Ilawan ng ating ito. Shout out di ay ni Ma'am Jocelyn Yang. Ma'am darag imong kuan. Kan open na nagamit na gud na mo. Di na may magamit-gamit o kutsilyo. Mga day na diya. Tagi. Kapaw na nag-una. In. Ilang ko ito upaw. Hindi ra kay wa pa na. Kanang lutuon pa na inja ra. Dito ko. Kin. Tara na. Tanda, awas! Tanda ka ha? Samad lang. Samad na kin. Langan. Nasama din ha? Ha? Tamad. Nay. Awa. Di ba lagi bayo ulit ang gipait na ano? Hindi ulit. Imuha sila. Nakaraman dyan kung tanawa na matanawa. Di mo gusto sa ubi na kabutan. Aga tong giringkin. Hindi ako kinbe. Tadibol. Tapos isa ko upaw. Ako na. Ikaw na ipagmato. Aga tong giringkin. Bye. A few moments later. Kaan ka, Ken? Kasi ba? Humot ka, Ken ha? Humot? Kumuha ni si Ja. Anja. Butang na sa kaha. Ito di ba na maluto na hilin? Humot tabi ulit may magluto doon ha? Di man ako. Ano kayo? Luto. Uy na pa siya niyan. Kaya mag-garlin. Kasalin. Pakayun. Paalakin ka kay... Ako ka nagkuas mo na kin. Ay, paon. Stig manok. Damas ilan. Ngayon ako na hilin. Ano may ko? Ay, bukad po. Parang sa... Hilin. Oh! Kuha ka kakagusto na magaling di ay, sukad.
Hindi ko na ipalaman upan. Okay? Nagtapi mo naman kahabilita. Hindi lamang kay Lisa, di ko kaabot. Abot. A few moments later. Ay, hindi ko na kanin. Bukan Linda. Ang Linda kay kuan mo ito. Yara. Sulanan ba? Ganan. Sa pakin, basa pa ang sulanan. Tsa, ganihan binagluto dali ra. Na, ubizam na mo, natiri, nagtanaw. Simhot pagdadaan. Simot na dadaan na. Nalamitir? Init pa na. Patilaw ko dani, pabugnaon na di. Bugnaon. Asa ka sa pula na ba? Gatas. Gatas og. Ubi. Sa margarin. Anga. Ag ubi, gidang ag. Kuskuson. Oh, gibang good. Isa yung magpaluto nga guys. Andam ko basta na ingredients na kan. Iwa kong luto. Kala nag bay gamay ra pod. Pagka sa nagluto, Diyan na. ambaw. Kita-kita lawan tan diri pangaon. Nagabot itong bola ng florami. Amo itong patilawon. Shout out de ko ni Susan Nakas nga nas Manila karon nga taga Kabaha. Dugay nga silang subaybay sa ang video. Salamat day. Salamat sa iyong pagtanaw. Padayon sa magtanaw sa mong video day. Amping diha. Bye-bye. Alin, bye-bye day. Bye-bye. Lalo na rin.